Good morning mga master. Maka-handline fishing na naman tayo ngayon. Ayan, first drop mga master. Fish on mga master. Siguro isda para sa imo ba? Masa isda? Fish on mga master. Mura mong nagabuhi. Mura mong nagabuhi. Adi manggap. Ito sa kanang isda. Kailan eh?
size. Okay. Oh, kabuhi mo sila. Anari. Gamay mo nila. Gawat siguro na. Mauga po ito isda. Gagmay lagi ano pakat malangkat ra gagmay kayo ngabil ra ba. Yan fish mga master. Go. Din na. Ngano na? Sige, bugno na to sila. Wala, pamunit ang ray mo kay luya pa migsanit. Taga. Ang fish pa mga master. Si ko ano si Rini no? Siguro ka ano ba? Angit begitu. Maya sih. Madara nih ano? Udah madara nih sih ane. Nana nih uno dengan ane. Fish on mga master. Isdaan ni bunlot melargo. Sa kana isdaan ni bunlot melargo. Agaut gede. Fish on mga master. Itu mga master. Muntik na maka tawag yan.
Fish on mga master. Okay, go! Woo! Fish on mga master. Ano yung isda to mga master? Malapit ang mga master. Yan. Bisugo pala mga master. Bisugo. Yan. Bisugo. Oops. Ha? Are dire oh? Kok ka tuyo? Dire oh, ganyan mo tandog si Rutag sa dire oh. Silay. Wala, puno-puno ba? Hindi na ta.